mga politiko, apan ordinaryong tao ang miisa sa kamot ni Vice President ug Presidential Aspirant Leni Robredo isip pagpakita og suporta kaniya atol sa Cebu Grand People's Rally 2.0 nga gipahigayon sa Dakbayan sa Mandaue adtong Huwebes, Abril 21, 2022. Naandan nga sa mga dinagkong political rallies ang presensya sa mga political icons sa matag lalawigan nga muisa sa kamot ug mosuporta sa mga kandidato ang kanunay nga makita. Apan atul sa campaign rally ni Robredo og Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan, mga representante gikan sa pundok sa mga mag-uuma, mananagat, drivers, carbon market vendors, security guards, mga magtutudlo, doktor, nurse, BPO employees, single parents, mga abogado ug uban pang sektor sa katilingban ang miisi sa kamot ni Robredo nga nahimong sentro sa maong rally. As usual nato, ang isa sa ilang kamot, mga politiko man, ang atong paisahon sa kamot ni Pepe Leni, ang atong mga sectoral representative. Unfortunately, si Kiko wala nakaabot kay nasa flight at 9 o'clock. So, di uli na balik na siya sa Manila. Supposedly, appeal ta siya atong pag-raising of hands. That's why nga si VP na lang to ang giisa ato, Yes. Sir Rick. Okay. Nato yung mga authentic ito hali, katong mga farmers, mga kuan ito, mga farmer gito siya niya, katong mangingisda gito sila, katong doctors gito sila, mga madre gito sila, mga pare gito sila. Dili ingon nga costumes or representative silang Yes, so tinuoray. dito siya nga production for the sake of production. They are authentic mga kuan siya, sector representatives gito siya. Nagkanayo ng organizer sa maong rally nga sobra pa sa target nila nga 250,000 ka mga Sugbuanon ang gibanabanang mitambong sa People's Rally sa Dakbayan sa Mandaue. Wa pa nilabot sa mga mini rallies nga gipahigayon tibok adlaw sa pagbisita ni Robredo og Pangilinan dinhi sa Sugbo. Actually, as an event organizer of big events like Sinulog and even the biggest kanang mga sports competition in Cebu, we have a way of computing the crowd, and it's based on the square meter. So if we have 52,000 square meters or 5.2 hectares, so you compute that 1 square meter is equivalent to 4 persons. Kanang mutuod na siya. Kung muot na din kaysa na para gahapon at tubangan sa stage, ang density ato is 1 square meter is to 1 to 6 siguro. Depende sa size. So maybe 1 to 7. But usually, ang atong same competition is only like 1:4. So just imagine if you go to compute 5,259 square meters times 4, that's about 263 or maybe 300,000. Sa habig sa kapulisan, labing uwahing ihap nila mao ang 120,000 ka mga individual ang mitambong sa rally. Taliwa ni ini, wa panumbali nga sa mga organizers ang issue kalabot sa gidaghanon sa mga mitambong, apan mi-focus sila sa kamalampuson sa kalihukan. Sa wa pa kasugod ang People's Rally sa Mandaue City, dunay mga mini rallies ang gipahigayon sa amihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Sayo sa buntag, mibisita sa lungsod sa Bantayan, isla sa Bantayan si Robredo og Pangilinan, alang sa Labantayan, ang syagit sa isla, the Bantayan Island People's Rally. Mabuloko ng kalihukan, gipahigayon sa Bantayan nga may pakita silang turismo ug kultura. Gipahibaw ni Robredo og Pangilinan ang mga proyekto nga ilan ang nasugdan dinhi sa Sugbo ug plano nga ipatuman sa lalawigan. Human sa pagbisita sa isla, milupad ang Robredo Pangilinan tandem paingon sa Dakbayan sa Bugo sa lain nilang mini rally. Bibisita usab sila sa lungsod sa Tuburan, Tabuelan, Tabugon ug Borbon. Ug midiretso sa Dakbayan sa Danao alang sa laing mini rally. Ang grupo sa mga mag-uuma sa bukirang bahin sa Katmon mipadayag sa ilang suporta kang Robredo ug Pangilinan. Ilabi na nga usa sa sektor nga gihatagan og pagtagad sa mong tandem mao agrikultura ug food security. Naay mga mag-uuma gikan sa kabukiran sa Hinabukan, then mga volunteers sa Agsuaw mod, usa sa mga barangay sa Katwood ug sa Tinabyunan. Okay, so ni Anhi gyud magtuyo karon nga. Yes, ma'am. Nganong si Leni ug si Kiko man yung gisuportahan? Ako personally, I am an NGO worker for more than 15 years now. And ang among advocacy is to help mangingisda, mga mag-uuma, and the marginalized sector. And we know nga ang background ni Leni is for the marginalized sector also. So being the
naa sa kanang ubos nga sector sa society. So we need a president who has the heart to help these people. Ding sa atong nakita sa iyahang tours in the entire country, and even those nahibaw mi nga bisan sa mga tapok-tapok nga nahitabo naapay daghan nga wa mo apil, we are very confident nga makadaog siya for as long as white tikas nga himuon. Doon na say pundok sa mga kabatan-unan o gikan sa laing sektor sa mga lungsod sa amihanan ang mituyog apil sa mini rally sa Danao. Kauban ni Robredo nga namulong dito sa Danao, mao sila senatorial candidates Dick Gordon ug Chel Diokno. Samtang sa habagatang bahin sa Sugbo, usa ka bank caravan kon caravan sa mga bangka ang gisalmutan sa kapin o sa gatos ka mga mananagat din gisugdan sa Talisay paingon sa Pasil area sa Dakbayan sa Sugbo. Makita ang ilang mga sakayan nga color pink ug adunay bandila sa pagpakita sa pagsuporta sa Lenny Kiko tandem. Sa Dakbayan sa Mandaue, alas 2 pa lang sa hapon, gibuksan ang venue sa Grand People's Rally. Dayong sulod, dunay mga booth sa libreng mga pagkaon alang sa mga volunteers ug supporters nga motambong sa rally. Dunay mga nanghatag og mga pink nga pandesal, cupcakes, cookies, malunggay bread, mamon, empanada, tubig, mga packed meals, payong o uban pang magamit sa ubang supporters alang sa kalihukan dayong gabii. Gihulagway sa mga supporters nga usa kini sa ilang gagmayng pamaagi sa pagpakita og suporta kang Robredo ug Pangilinan, mao ang pagtabang sa uban. Doon na say mga sayo nga miabot sa venue sama sa pamilya ni Arlene Arguelles nga solid ang suporta sa mong tandem. This is the most important election in the history. We should be wise. Yes, why do you Lenny like is the best. For me, ang plataporma ganiya, kompleto, dili lang storya, aksyon pa yun. We vote for people who have no issues, why makawat, no corruption. Kiko is no corruption. No corruption issues. Number one, Ay, gusto ng Palinson, silang duha, Lenny and Kiko. Yes. and God-fearing sila. Mga God-fearing. Wa sab magpaulahi ang mga batan-on nga pundok nga madasigong mitambong sa rally. First and foremost, ang iyang track record, ang iyang experience, wala pa siya na politiko. She's already been helping sa iyang mga as a lawyer and as an NGO worker until nahimo siyang congresswoman. And then wala siya daghang kisaw ever since nagsisiyag nagtrabaho ra gyud siya. Karon na nato nakita nga daghan siyang agi. It's because election, then katong na-post nga mga previous achievements niya, wala pa election, karon pa nang gawas. So it's like she's working ra jud, and then that's something nga gipangita nato because for us murag siya na ang last chance nga makakuan tag president nga pro-poor at the same time nagsige gyud og trabaho, then makita na to nga wala gyud siya personal interest. For Kiko, first and foremost, at first kay I was kind of hesitant good with Kiko pa, but right now I'm a firm believer nga he's going to be a good vice president given his track record. Wala siya silang duha ni Lenny, wala sila record of corruption, wala sila record of corruption, wala sila na involved with any issues as regards to corruption. Then ang ilang bill nga na-pass when they are in Congress and in Senate are all anti-corruption and then pro-poor bills. Samtang ang volunteer nga sama ni Hazel Puerto na hinangop sa grabing tinabangay sa mga volunteer sa lugar. Actually, gamay raman unta among gidala nga food. And then it's amazing lang yun nga daghan bitaw ni abot from friends or from strangers nga we don't know nga ni share sa among tent. So mao na murag daghan among food pero actually gamay ra ang among dala unta. Human sa nagkadaiyang kalihukan sa ubang bahin sa lalawigan sa Sugbo, dayong gabii, nagdasok ang mas dagang supporters ni Robredo ug Pangilinan sa dakong hawan sa Dakbayan sa Mandaue. Unang mihatag sa ilang tag-sa-tag sa kamensahe ug plataporma silang senatorial candidate Nery Colmenares, Teddy Bagilat, Leila de Lima nga girepresentahan ni Attorney Dino De Leon, misunod sab si Attorney Chel Diokno. Samtang gilingaw sa mga lokal ug national nga performers ang katawhan. Sama nila Moira de la Torre nga miawit siyang orihinal na komposisyon alang kang Lenny.
isang Bisaya nga si Kim Chiu. Naasab si Gav Valenciano og Hana Pangilinan. Og mga host nga sila si Cherry Pie Picache, Pokwang, Nikki Valdez, ug Jolina Magdangal. Waasab nagpauhi ang San Diego Dance Company sa ilang cultural dance presentation. Pasado alas 8 sa gabi, maong pag-abot nilang Robredo ug Pangilinan sa venue. Gihingusgan ni Pangilinan ang pagtuki sa iyang mga plano alang sa mga edukasyon, food security o pagtabang sa mga mag-uuma ug mananagat. Kaligtasan nakataya, edukasyon ng ating mga anak nakataya. Kinakailangan nating tiyakin na ang pipiliin natin may kapasidad, may kakayahan, may track record na dalhin ang ating republika away from, malayo sa krisis na ating hinaharap ngayon. Kailangan natin may kapasidad, kinakailangan natin malinis na track record. Anong kinabukasan ba ang nais natin? Samtang puno sa pag-abiba ang pag-atubang ni Robredo sa katawhan. Sulo bang korona sama sa usa ka rayna, siya miatubang sa publiko. Gisorpresa usab si Robredo sa mga Subuanon alang sa pagsaulog sa ika-57 niya nga adlong natawhan sa Sabado. In 3, 2, 1! Sa iyang speech, gipahimug-atan ni Robredo ang mga proyekto nga iyan ang nasugdan din sa Sugbo, sama sa mental health facility, programa alang sa mga mag-uuma o gagmay mga negosyante ug uban pa. Alam nyo, noong 2016, hindi nyo pa ako masyadong kilala. Ang baon ko lang dati, sipag at puso. Pero ang binigay nyo sa akin na boto, more than 800,000 votes. Noong 2016, wala pa akong masyadong napapakita sa inyo. Ngayon po, pagkatapos ng 6 na taon, malakas ang loob kong bumalik dito sa inyo dahil matitingnan ko kayo mata sa mata na yung tiwalang binigay nyo sa akin noong 2016, hindi ko po kayo binigo. Alam nyo po, kahit napakahirap para sa akin yung 6 na taon, kahit po limitado ang aming mandato, kahit limitado yung aming budget, pinakita ko sa bawat isang Cebuano na ang aking pagmamahal at paninilbihan sa inyo, lahat na oras, maaasahan nyo ako. Dito po sa Cebu, lahat na sakuna, nandito po kami. Lahat na bagyong dumaan, nandito po kami. Samtang misinggit ang Subuanong katawhan ug daog na, si Robredo may pahimugat sa kahiusahan sa Sugbo. Walang One Cebu. Siguro walang One Cebu ng mga politiko, pero may One Cebu ng ordinaryong Cebuano.
Ingon sa pamahayag ni Lenny, gisulda na kini sa pag-isa sa iyang kamot sa mga representante sa nagkadaiyang sektor sa Katilingban, samtang giduyugan sa awit nga liwanag sa dilim sa River Maya. Gihumansab ang formal nga programa pinaagi sa Osaka Grand Fireworks. Sa pagtapos sa dakong kalihukan, giawitan sa inila nga banda nga Ben and Ben ang tanang mitambong sa People's Rally. Ang maong banda, usa sa mga supporters ni Robredo nga libreng miapil sa iyang mga dinagko nga rally tibuok Pilipinas. Nang hinaot sila si Robredo og pangilinan nga ang pagbisita nila sa Sugbo sa ikaduhang higayon, makapakita sa ilang pagpaningkamot nga mopaduol sa katawhan ug mapili sa umaabot nga piniliay sa Mayo 9. Kauban sila City Fahida Cali, Mariel Therese Diocampo ug Queenie Huligon, kini si Angelica Faisaniel alang sa My TV Cebu.